2006, 2.3. Tama, guys, 2.3. Dili siya 3.0 day. Dili siya 3.0. Two-wheel drive. Two-wheel drive. Para ba ito? Yan na, two-wheel drive na yan, boss. Diagnose. 2006 day. Scan. Di, inana man gina sila pag di manufactured na human og 2006. Na kuan pa man na PC restraint control module. Generic electronic module, PCM power control module na agad. Isa na. Wala na. Tanaw na to ang kuan. Naka-video na tol. Ready TC. Cancel siya na to na. Hindi siya pabasa dia. Pinanglan niya o kuha na nilita. Hindi siya o. Cancel siya ta. Anya na nato kung ma-delete na niya. Module information. Mazda part number. Mazda gihapon ang gikuhaan di aning kuhaan na ni. BBC. Battery low. Ganiha pa na, delete pa na. Battery low na ganiha, nabasa na niya ganiha eh. Pagsugod na itong scan, wala na ang battery low. Balik na speakers. Kuha na ang restraint, rita tira. Grabe ka sensitive, basta Ford lagi ah. Nagbog yung pangita, gini. Kanani, gini na. Itong palitan ako na ako sa Manila. Papalit ko itong kuhan, itong mga transistor. Tapos pagtaot ko din nila, hindi. Okay man diya yung kaso, gasto-gasto naman kuha ni siya. Mahal, pila palit ni mo? Crankshaft sensor? Pila? Kuha na oh. Kuha na dito, G-Scapin. Alam ganun presyo no? Wala akong kudri jinsan, matog Davao yung kung hindi ko timingan ako basin yung namay yung palitan ako ni yaman dito pa na lang ko nagpa ko siya. Balik ta kung napabay DTC. Huwag nahurot naman yun niya. Tanawa na to mo kuhan pa na. Engine. Check engine pa na. Tapos scan. Ganyan na to na. Generic na agad. Lamig na itong cook dito boss oh. Ay sige. Agi isa. I-delete na to. Kahit dito ng isa, ha? Okay, nakakuan man gud ta ganiya. Naka-engine kuan. Naka-engine on man gud ta. Scan. Ayaw na. Ay nagbalik ha. Ay para wala tayo check engine. Good. Wala na. Tayo daw. Saba mo ba? Saba. Dito. Boss. Okay. Sulbad. Sulbad na. Pagkakirado dito mo boss ba? Tambahan ra boss. Sulbad na Richard Dibs.
Lain problema ni kagana na ni sa apra na ganyan nang tapos naka video kaya ni PC. Okay naman yung idler. Video tol. Sulbad ni Buster. Matagal na natulog. Ford Escape. Mga po na yung mga idol sir oh. Very satisfied customer ha. Okay ng idol. Okay kay idol. Ana tayo check engine. Cranking no start to, matagal nang nakumatos, pina-repair ng computer box sa Davao. Davao. Okay, that's all. That's all folks.